Kulang na lang nigdanlad og sangig dinhi og kamungkay mahimo na gining lawoy. Kaning ninyo nakakita karon mga bayot, nakita na ko ni dito sa amuang kabukiran mga bayot, kay mananumay may ani kaniadto mga bayot niya. Katulang kaniadto ang amo ang mga tanom-tanom mga bayot, gagmay-gagmay lang to mga bayot, kay wa man to mga fertilizer kaniadto mga bayot no. Ang kamatis-kamatis na mo kaniadto mga bayot, di man ni kulor mga bayot, ug naman gani naning kulor mga bayot, mura gyud kumagko na ko kadak. Napay cabbage mga bayot nga mura gyud kadak sa kuwang nawong mga bayot mo ni karon mga bayot ang akong iputos ani tanan mga bayot. Karni ni siya nga ginaling mga bayot to, dili gyud po na inusap mga bayot, kay perti pong daghana ni ug ako ning giasap. Kanang kaputi-puti ana mga bayot, mura siya yogurt mga bayot, giapilan po din na siya og katong tampok-tampok bitaw sa karning baboy mga bayot. Karing baka to siya mga bayot, din ka-slice pugod rig mga panakot. Klaro man gyud po kayong onion ng kinaunahan mga bayot no, nya kanang kinaulhian mga bayot og parsley na mga bayot, pero kami kaniadto mga bayot, mi katagbo og parsley. Unsa parsley ho na mo kaniadto mga bayot, katanlad na magsangig ng naasa mong luyos kabalayan. Naghinom ko kaniadto mga bayot, bisag daghan kay mga utanon kaniadto sa among kagawasan mga bayot sa balay mga bayot, o katong manas bukid-bukid bitaw mga bayot, na may daghan ani kaniadto mga bayot, pero wa gyud mi kaluto na ani mga putahiya. Naari gyud mi kaniadto mga bayot sa mutna mga bayot, ug wa gyud tawon mi sudan mga bayot, kanang asin gyud tawon mga bayot, mo na ipaaway nang luto mga bayot, butangan og tubig mga bayot, murag manugab na mi ni kahuman. Unya kami kaniadto mga bayot, kanang usa ka buk itlog sa pugaran mga bayot, aron makahigop mi tanan mga bayot, pagkakaon mi ng itlog atadad mga bayot, amo nang sabawon oy. Unya mangutana mo mga bayot, og pwede din na sabon ng itlog, pwede kayo mga bayot oy, samot na namo mga pobre. Sama na ko nga kapobrehon kay natagamtam na ko mga bayot, tanang mga sudan kaniadto na mo mga bayot, makakaon na mig isda mga bayot, makakaon na mig bulad mga bayot, makakaon na mig mga bayot, mga karni mga bayot, lami na kay na sa amo ang panudlanan. Aw kana laging itlog mga bayot nga gisabuan mga bayot, amura pud mig namukot sa kadagatan mga bayot oy, kay gasunod-sunod man pud mig gasang itlog mga bayot. Tuwa pud amo kutsara kaya mo ba? Waon sa mong kutsara mga bayot, kay di raman pud akong kutsara mo gasalom-salom mga bayot. Daghan mong pud kami mga igsuuna mga bayot no, di. Sabuan pud og tagaliog dapit mga bayot, aw lumos ang kutsara sinalaw mo. Kaninyo nakita karon nga gabukal-bukal mga bayot, katud ning gilugit bitaw sa kamatis bitaw mga bayot, gibutangan og butter mga bayot, gibutangan og tomato paste mga bayot, human gibubo dinhi. Kutik kay lang taon mga bayot no, giditso pa lang lunod tanan mga bayot, gibubuan din og tubig mga bayot, din gilatan mga bayot, gibutangan karne mga bayot, wa na tinula naman eh. Sila din mga bayot, pagpailin-ilin na sila og usay sudan mga bayot, kay dili pwede mga bayot og karong sudan mga bayot, og maampo ning sudanon mga bayot no, di sila ganahan aron gabukal-bukal na ni. Wa pala gani kaabtig sa kauras mga bayot, gitilawan na silingan mga bayot, kay koy una mo tilaw ani mga bayot, kay apil-apil man bugkuan ig putos. So mo ni akong ibutang sa lamisa karon mga bayot no, gitabangan day kuan ni sa kuang ugangan mga bayot mo nang dali ra kay na putos, so dirar taman akong wara-wara, daghan salamat sa paglantaw. Unya kay nakalimot man yung silingan mga bayot, ang unang procedure mga bayot no, adiri na lang nako ni ibutang sa kaulhian mga bayot, kamo na lay adjust din ha, ako din na siyang lugit ang unod sa tomato mga bayot o kung sa maninglis pa. Kay dinha nato ipasok ang iya ang karne mga bayot, lisod kani lugiton mga bayot ay manglugitay man ko kani adto og lubi mga bayot, nya di pa gyud madalas ako ang kanuko ang kaning iya mga pungango mga bayot, dira nato na ipaslak dira mga bayot, mura bugaga paslak dinha mga bayot ug maisa sa sako. Unya kani pong talong mga bayot, gamay ra kayong ako ang nalugit ang iyang kaunuran mga bayot, nang gamay ra pud kayong karne nga ako ang napasok. Katong nilugitan mga bayot, mura po toy itabon dinhi mga bayot, aron unya inig kaluto ani mga bayot, dili manggawas ng karne dinha sa ako ang gibutangan. Unya namo poy atsal-atsal mga bayot, aw kanang iyang liso-liso mga bayot, kanang iyang pungango mga bayot, akong gikuha mga bayot, ani gisudlan ako karni. Ang kanilang karni mga bayot no, pinalit na sa akong ugangan nga inusap na dito sa city daan mga bayot, ba kami nalagay timpla-timpla og gabalunod-lunod ug unsay mga seasoning nga angay ibubo din ha. Unya kaning cabbage mga bayot, mura ra pugagal putos din ha, lumpia ba mga bayot, o budbud o ibos ba kana o kinidkid ba kana imong giputos din ha mga bayot, posto nang nimo nagtarong mga bayot, igora po na siya mga bayot nga maipit ang karne mga bayot, kay ug nimo po nang kusgon og putos mga bayot, mangliki man po nang imo ang giputos-putos dira, ang ending mga bayot mahimo nang lugaw dito sa kaldero. Unya kaning kaluno na mga bayot na may sobra-sobra mga bayot, o baho-baho ba akong ipakita ninyo mga bayot, mo na lang ni sobra mga bayot no. Ang kamatis mga bayot ug katong atsal nga akong gibutang din ha mga bayot, wala na. Unang gihurot sa ako ang makagupa mga bayot, mo na lang ni sobra mga bayot ang iya ang sabaw-sabaw mga bayot, na ingon man po ni siyag ice cream mga bayot, umurag mantika nga natulog. Gumikan kay naman ni tambok-tambok nga katong karning baboy nga akong giingon ninyo ba, wa mo kay hinumdum mga bayot, ani lang ninyo hinumdumay mga bayot, kay kapoy na pug kayo mag-usab-usab na pugog narit din ni mga bayot, voice over mga bayot, na namala na ni akong mubunlan rig ni istorya. Bahaw na ni mga bayot no, kay gahapon naman ako ni recipe nga gibuhat-buhat mga bayot, nya karon pa man ko ga voice over mga bayot, so karon pa nako i-upload.